Imong ID ma. Naraw. Yan damdanin mo ang mga ID. ID na ako sa voters. Sa senior. No. Cute, tagi mo ang kuan mabunit. Murak kag padong sa nice snow. Hindi naman eh. Pang bugnaw ba? Hindi naman eh. Hi guys, sumadyong buntag ni Jung tanan. Manglugsong sa meron na to sa kuan guys, syudad. Mag-report si mama sa kuan is. Para si mama gauna-una na. Kaya kinahanglan man kada tuig mag-report sa is kaya di man kuno makadawat sa kana pensyon og di mag-report. Nang kada December ngaron matujud mi sa kuan is ja mangutana pa mi didto kanang kinaminingan nga pwede kuno online. Mangutana mi og unsay link sa kanang online para puon mag-online na naman para si mama di na mahasol kay arang kaluoy. Biyahig ladyo. Silang duha nawahi. Diyan ang panahon ra ba kay tag-um ina ko ni bagtso. Kalitraguan. Bel tulog dia bi dribi. Dia mo kana awa. Yan nagdami kuan lingkuranan kay si mama na sa lingkuran. Tugi. Ta plater mo ko. Nako yan. Oy, ko bitaw mo plater dala. Ha? Nako diri ID. Nare-discount ang senior o ang student? Imo na malalis pag una, mo mag-exercise pa. Kay basti na pagtagay ito na na. Diyan makasakay taron dayon kay mga pambunda kaguan. Magirkon ta pa mabasa man ta ni ordinary. Tumot na magulan. Hugon say moagi. So isa man ta kung kuyo goy nga nagtaligsik nga manulog ang tubig sa ordinary dito. Ano mo kana dito? Spotting pa kuno sila jag bahaan. Na nakasapat na Nakakuha naman mi. Ano ka plastic ra? Gabok na ra ba na ma? Di na ni gabok oy. Komportable sila ng sinilasa. Asa ito mga tinilas mga Kanila kay buot nila ko di mataga ko lakaw ko. Gignan ka magsapatos, may tinilas Sapatos na uwan. Hala, gignan ra ba ka magsapatos o grabber kay magdanlog niya ni gulon ulan. Magsapatos. Komportable lagi sila ng sinilasa. Unyag mo uwan. Mga ni katong rubber gani nakatong guma ba? Lisudsad pa kay magulan. Di katong yang guma. Di lagi kay dana lagi siya komportable. Amo tugpring tao. Doy kayo. Amot pang mayaman, wala yung kubal, oh. Naaman sa gym lang ni. Awa ko ano kayo? Kubal kayo. Kumboy. Nga pa jukog-jukog gi mura kang kuya Ajoy gi. Ay lagi pagyukog-yukog ka no. Ang nilakwan murang kuya tanan painingan no maglakaw. Giyan. Dana mo. Tukon dito na. Bitik. Gani man ko komportable nga no. Di lagi pwede nga nakilain. Ano ba? Di man pagbiingon na bata sa iyo. Ga kay papa ba street body. Bata pabaya ka, mamina yung spinal cord, mag-ingon na imbis paana. Habog jang pa jukog-jukog. Nangutang tagkotse din karabulan na 2,000. Buwang ka, pinakatoy na 25 years, murag pabahay sa is good. Para di na ka magpapabot. Di na ka magpapabot sa kenan. Tango na tong kotse ka ng 6 door. Dayon, 6 door dayon. Limousine may pasilisa na. Dayon ka. Lubuang ka mo na. Dilibito para dilibito. Nana, Ordinary, ay na ordinary. di na siguro muwan kay ning lamdag man. Doon na tanong sa balayo mo rin magtukoy anay. Moment sa sakyan na sa man sa Jimmy Parking. Mag-mansion oh. Mag-mansion ni Junjun og ni Gian oh. Asa man sa Jimmy Parking ko. Mura pon mugnay parkinganan nangandoy mo sakyanan. Doon ako diya. Ako madato. Madato juga kay naman kaya
ambisyon. Naman kayo ka, bata pa ka. Nila? City? City? Kulang niya. Kung magkikireklamo balance si mo anak 2005. Di City? Mag-isa na kalibo. 2,000 ako tala. Magani din City ra? Ay kabala ka habang buhi pang bayra na. Nadamay nung anak noon. Ana maginang nanay utangan ginautang way bayad pa. Agay ma din na gani kabayran ma. May nang makabalo sa daan kay magkaw mo niya. Klaro. Lisa, di ba kay? Ano maging ang magulang? Ang magulang palagi nagpakumbaba sa anak kaya utangan na walang bayad-bayad. Hindi lang matao. Lisa, ang magulang palagi ang umiintindi sa kahirapan. Sige gutang tas ay bayad patay kumprahan na ni mama wanay kumpra. Bayad. Wanay kumpras mama. Pag may pira. Oy. Sa 19 na ako pa nagparamdam ako mga ninang ko, saan na ba kayo? Pasko na. Pamasko kayo. Pasko na, wala pa ako pamasko. Mag-City na lang kumamasko, gihapon ka. Ikaw na kahit ko. Sa Manilas giyan narandaganan ka yung nadawat pamaskos Manilas giyan sa una. Mabot mo 50 ni giyan, mabot ko tag 5,000. Ipalit og ligo tag 2,000 at 1,500 hurot dayon. Wala. Adto day Divisoria kini sa karton na dako kayo ligo. Alagang tag 2,500, 3,500. 22 ka bukag ninong og ninang ni giyan mas Manila. Tuwa no? Dagan may ning saad, sa nagburos pa ko dagan may ning saad nga mo ninang ninong kuno sila. Ako kay wala lagi ko ninong way mo atak nako. Kuluro man ka. Patay noon day. Ore kulurong salbahis. Loo jawa de kay maninog maninay pa. Kulurong kuno ay tanong ko. Salbahis ka. Mano na. Nanay bas, nanay bas. Tara. Nanay bas. Kulurong kuno yawa nang terno kulurong salbahis pa. Ano ko yain ka na? Ano ba? Uy, ang bangko pa. Hala, puno. Patay na. Bore ko ordinary. Pag kinagpatay sa kanya. Purlon yun. Purlon boy. Klaro. So, nimisang gusto mo sa kigla sa bilibas? Ninang ko, saan na ba kayo? Pasko na. Maugtuan taga ni ginuwat. Tricycle na lang tala? Bana ta, 15 minutes na tanag mula. Tricycle na nag-alit ka. Nilanta nas papa ugma. Magtrisikil pa dong syudad eh. Oh, suka? Kalalang. Ah. Lala. Galit boy. Ulang na lang pagkutanon. Pagkut sa mga dito. Muti gila sa pare kaya na. Ayaw mo si Maritis kaya makasalanan yan. Ay, Maritis ka. Asa ka. Wala na lugtungan. Pagkunsa ka dito. Paladyo, mas ngayon paladyo man kagi. Ha? Dan. Nainip na sa mama ginuwat og bas. Ha? Sisikan sa ulong. Kala City na. Manglakaw na takita siya mo pagita kaligo manglakaw na kuno. Salit siya kita sana na siya. Umapre siya kaon. Sa juba dyan siya naligo nang adlawon para masadyo ta. Wala sa kaon. Siyempre nanimba pa mi. Papila. Pila na kagabi. Ay po, kompleto na. May pamo. Nasa G's namin nakauli. Wala size gate. Hindi ka sila alas 4 pa. Nangaligo pa.
Paligo tamo tayo alas 4. Ha? Balik tugnaw. Dali naman naligo. Dali lang jud kay mura. Alas 6 dit ko miniabot ha. Si mama, sa oras na naligo, ma? Oh, sa Jukajus mama naligo, nangadlawon. Ano? Nagkamo may dugay. Pagkuhan ako, napunod ko. May nakapuko na kuha, mako nagpalan doon. Ayo. Dito. Maling. 70 plus 10 80. Dili na wala tinyos kay iniguman nimo. Wa may labot ang high school. Dili, kung walay labot board 8 ra man na. Nag-estimate ra ko nga tag sa katuig kada board, kay board ka sa college, board ka sa law school. Dili ang distinta. Paningkamot abot ka 100. Kita 5 na po karon. Mo gani, abot ka 100. O sige, abogado na. O pwede na ka mo patay kay naiting na kay abogado ka kapri. Abogado na. Una, ayaw pa sinapulan. Maganda ka ni kamunta promote kag sa gatos. Sa gatos ni mo tagaan pa ka ni 100,000. Oh, di ba? Ako rang pangayo opportunity ra kay tigong na mi mama niya mag-drive lang niya sa at ball. Hi guys, nanamiss bus, nakasakay nami. Salamat sa Ginoo kay nakalingkod mi. Ini yung mga bus na nangagi puro man no. Nadari si mama magsigiyan sa mga kuha na tubangan. Namis likod. No. Naku rin bit-bit na rin. Sige nagmulingkod ka kayo. Labang kaya tatawin ito, lingkod dito. Wala kayo. May basa ma. Lingkod dito. Ito na yung katawid. Loy lamas mama. Maway sa. Asal ka sa ginganis mama looy. Manyo to sa midari daan guys sa kuan. Sa Chowking. Na silang daw. Ikan pa na sila ng liit. Say mo nga. Ako ba wala kaya? Si mama ba si ganan sa mami? Pansip. Nalingaw sa isang cellphone kay giluran man isang cellphone. Nang maglay sa panba biyahe. Kay mga ginayjahang kuan lingaw. Ngayon sa naman may daan dari kay itasan na si Jack. Lugay mo kung gado ka mo ang biyahe. Parang ka-traffic. Nabutan na ni alas 12. Kung may niglita dito, alas 8. Diyan yung abot ni Dari, alas 12 na kaping. Grabe kaming biyahe, arang kadugay. Parang yung business mama sa cellphone, no? Kasi kaso sa cellphone. Busy ko lang mo. Negosyante niyo. Cellphone na tayo mo tama. Dapat yung mga kanegosyo. Jadi ka ba sa pamita? Yun sa punta na ko. Kalapin mo ka rin. Hindi nga nga ang trapika, dulit na niabot. May traffic yung alas 10 sabot naman tayo.
Wala may traffic. Karkar pala daan. Karkar ang traffic ko na to dire. Nana. Ye, nagsisik atang na mo tingog. Butas na. Why? Pilpilin mo nga ba dito? Kamu nagkao. Gibilbil na ko nung arabil. Butas na kaadyo. Mama, wala gibatik gipas kay nalingaw cellphone. Di siya, alam mo na siya naman ito siya. Nanay dalang order sa cellphone. Nanay dalang order. Siyempre na, nagbuwan na siya ang stock market. Easy ka. Oo. Tanong na niya. Bonit. Sige, tanong na. Honestly, nabuntas na. Hindi naglingi-lingi. Dati mo ba? Sarap ang kain natin mo. Ay, naku kayo. Nanay. Nanay. Gano'n ka mo dahil. Ganda ko pa po. Kaya bang buwagan ikaw. Tato. Iyo kayo doon. Birthday ko na mahal ka. Mga di ko siya makaptaron. Say, rawan makalugsong. Lubos-lubos. Ayan, tingog na. Ay, kuwasa na yun. Hindi ko magkaliso na. Ilakpin sa mga ay, saka dyan. May abo niya rin. Umugi, napakik. Kanta na daan. Masay ka, mama. Baboy. Ay, kuwan. Agaw, mami. Ayaw, kuwasa, paliyo. Pansit ka, mama, dari sa tubangan. Mga unsa mi guys, kara ng kutasa. Order ni mama. Dili ko dag pagkaon ni mama kay nahurot. Kabuli lang sa balay, ano nyo dyan? Mangahan mo dani magbaw. Magbaw ng kanon. Ano ang kanon? Ano mga veterano? Very good, kay nahurot tag isang order, way nabilin. Hindi kaya sa ako ba? Manamig pangangan guys. Busog na si mama. Nahurot tag isang order. Sinaw lagi mga kananan, nahurot. Pagdag lagi yan. Gian, palingkuran lola naman kay. Asa pila? Three.
Manag-fill up, nagkuwat na lang, magpila na lamang po daris. Sunod, ugon sa pay sunod. Okay na, mana? Hindi na ako. Ora, ma'am. Salamat, ma'am. Okay na? Kanina may kiyatag nga. Mo na na. Tara. Salamat kayo man ah. Yung kuwan may masungkot na. Bangko kayo, mabilin. Yes, bili naman po ini sino pwedeng Pagyasa mi. Excuse me. Sagasaan mo da. Sinjara pa da. Salamat. Bro magabuldoser. Damagan mo ni mo nga. Salamat sa Ginoo kay nahuman ra ka jud sa sunod maghimo ra mig authorize para kami rain mulakaw di na siya kay grapirting looja. Diha sa kahuwat kay mangita mig kuan guys rice cooker ana siya huwat kay di na kaya magbanilban. Ba, lingkod sa dire kajot mama. Ana nakadot ra. Mangita mig kuan guys rice cooker kay malit ni kay mo rice cooker guba na. Hindi gud man mag-boarding ko ba ko ni kay nangira pa ka. Kaniyo kay cute po. Ginang kali ko kay boarding na ko po. Simple ra kay siya ba cute. Da mag-boarding kagi kari o. Gingan. Gamay. Lastak na siya. No? Pero yan lang ako. Tagalo dapat na lang. Nakapalit na mi guys sa rice cooker. 10,000? Ano sana? Dito kay sprayan ra nimo atong oil base nga kwan ba sprayer. Pilipig eh. Ano sana ni? Inani bigay para pang mayaman kay ba. Nixit sa balay. Ano sama po di? Buta pati toyo, alamansi. Sasawan. Ngilngig man. May Bluetooth to ba? Amplifier para magsigin at kanta-kanta. Yun, Astron ba yun? Astron. Kumandar mo gini. Nakauna. Tapos mango ice cream. Kanto kan sa ice cream. Mangga. Dumagan pa niyo nag-aari dito. Ako mulong daw kang kinauna pa diri ako mabuti niyo. Elevator boy. Taxi? May taxi dito. Gagdanan ka? Maglisod mo ko kang daw. Pwede ako dito. Lisod sa kayo elevator, taxi. Yan o. Ambot pa siya handan ko nga kulay ito yung lubot na hanggang lang. No, dito busog gani kay Kuya sayang. Ano na din tamas? Kuya. Pangayo ko ng plastic, butang ko ng plastic. Puta na sopig. May nagamot sa bay, lugaw na na. Kuyagan mo buta diri. Puta na oy. Put dama. Ay nako bata. Muna siya buhangay sa lasa. Ha? Naguglamay ka na pa. Pagit patawas kang uboy mo na pagit ubon. Boy, pamata ka na. Oh, makasipon naman ah. Galang-galang. Pero gusto ni mo na, di kasi puro umhon ra ka. Pili og kuan ma donut ma. Si Munchkin. Masin gani ko pang Asa may ija? Munchkin kain na bag. Asa man ma? Kani mo ah? Kana? Agi mo ge. Hi guys, padung na may uli. Grabe ngulujang mama. Ingani nga sitwasyon sus kinalujan mama. Yar sa na laman ni Gian at tiil kung maka saka na rin sa bus. Nanti sa datutuan. Sunod magpa-kuan na naman ni magpa-crisis yun para kami rin mulakaw. Kinalujan sus mama dyan. Hindi ka nagdaming bangko.
gusto pa niya mangumpra. Kaupo ta. Samot na mo para patay sa tindahan. Kita mo ito kung mo yung okay. Kapagut, talasit. Kita mo yung mabugbog mo. Marada ko na Lois sa sitwasyon ni mama karon sa mga lakaw. Saan tali? Okay. Ngayon mo lang. Gutom ka na tao. Kapataw. Hindi, pagtimog mo. Radyo para ba sa pamilya? Pizza ka na. Madaot ng pizza kay init. Pizza mo Yan yun. namin Dani. Tagi si Lula. Dalagit si Tagi mama ko. Malukag mo. Tubig niya. Asa ni? Ng tubig. Ayan, magunit-gunit siya. Kuman sige dalaguro dito. Tanawa sa yung tubig. Asa yung tubig. Mas mama dito po nagluja na na. Ako yung taman. Tunulin na tubig. Tubig niya mo. Bingon lagi na. Naman nun, may dagang bahon nga pagkaon. Malit mi. Kaya parang gutomon na kaon. Kapagkaon. Kung saan eh? Pagtog na ko ha? Ang gatog ni Gian. Kanang isahat may unahang kaon. Ikaw, gidi ka mo kaon? Charge ko, lubat na. May requirements, puros man picture ang requirements sana. Kamong doon ni Papa na lang mag-process sunod. Kami ni Mama motor ta? Hindi na pwede na Hindi kaya ang kamuduha. Kamuduha mag-process na may mga pila-pila po. Mag-isip kong pila up. Total, wabit ang klase. Sunod tuig po ingaron mo po ng mga pizza mo report siya. Yan na ba nun, kiluwi ka dyan. Itsura na na. Halos di nakatikang sa bus. Luwi. Nga pwede na lang, iloy ka na. Kaon. Ako busog pa ko, maro pa ko may lisi. Kaon lang. Wapol ra? Wapol ra. Kaon kay dugay para matang mabot. Kapuyan na. Kapuyan, biyahe. Gutom-diyon ta kumupuyog nyo. Ikaw jud may makaalalay ni Lula kaya na may mga bitbit. Kung hindi ko ganahan maglakaw-lakaw na bitbit. Gusto ko lakaw-lakaw lang. Huwag mga bitbit. Asol. Iyal sa gud ni Gia naglubot ni Lula kaya nakatikang. Kaso lang maganadanan niya kung ato bangon-buon pa kung eskwela ko dali. Ngani. Ang sige kag biyahe kada semana. Pag di ka makole kay busy ka, kami madto ni Papa. Kuya. Magmotor kami ni Papa. Ang problema lang si Mama way mabilin. Bisita ragod mo sa boarding, uli ragod mo tayo. Luy kung biyahe ninyo na. Lami. Kana tayo mo. Hindi ko kay busog pa ko.